May buntag natong tanan ha guys. Welcome sa Junjun A Official 1.0 Buhay Bukid guys no. Daghang salamat sa nag-subscribe sa atong YouTube channel guys no. Palihog na lang ko pag-share, pag-comment ug pag-like sa atong mga video guys. Karon buntaga guys, manguha mig dahon sa lubi guys kay among himong pugaran sa manok guys no. Kay nagtampuhay na ako mga manok dito guys. Sa usa ka pugaran guys, nani upat ka buok guys. So karon buntaga guys, manguha mig lukay sa lubi guys kay atong himuong sa atong mga manok guys. Tara. Mau ko na klaro. Isa. Ano ang gagiri? Sige, diri ka speakers. Right? Oh, diha. Laro ko na. Guru yang rebin, kena. Le. Gi guyud. Lihat.
And guys, tapos na tayo sa paggawa ng ating mga pugaran guys, ano? Ng ating mga pugad ng ating mga manok guys. Maraming salamat guys sa inyong panonood guys. Sana mag-like, mag-comment at mag-share kayo ng ating mga video guys. Maraming salamat po at magandang araw ulit sa inyong lahat guys. Thank you.